Mga bay. Ba na tapod. Di ada tayo kuha mga bay. Sabaw sa baka bitaw. Pero sabaw na sa baka. Sabaw bagus. Darah. Lata po sa buo. Hidugayan mga bay. Kao na pod. Ini kan kayo nga bay. Labi ayaw. Naglata po sa buo. Baka mga Aba. bay oh. Baka niya. Tapos dia tay Di ay pa sa mayong ko nga bay. pansit putong kamay. Merah. Merah. Ayan tang nga bay. Perting inita. Ini siya atay ini siya. Ya pag yun atay. Paborito ni bagus. Lami akag sabaw eh. Higong sabaw bagus kay lami ka sabaw. Perting lamay sa sabaw mga bay. Mga bay. Hamat lang na. Pinahili natin mga bay kay init piti initan kayo. So Tempas mayong ko nga bay. tapos day pansit pod. Perting lamay sa baka. Mga bay oh. Okay me.